Mayong aga, mga idol. Boy Nonoy, Papa J. Itago na lang ako sa pangalan nga Bernard. Isa ako, Papa J. Boy Nonoy, ka registered nurse. Uy, congratulations. Isa man ako, Papa J. Boy Nonoy, nga nagapangamuyo nga tani malagdaan na ang panukala, Papa J. Boy Nonoy, sa gobyerno nga pasakaan ng sweldo sa mga nurse. Ay sa tinuod lang, Papa J. Boy Nonoy, grabe gid kahikaos. Sa mga nurse nga dili mayad ang ginadawat nga sweldo, kaway-kaway naman dyan. Grabe ha. Papa J. Boy Nonoy, ininini. Sa pagkapasan ako, Papa J. Boy Nonoy, sa exam sa pagka-nurse, nagdesisyon gidayon ko, Papa J. Boy Nonoy, nga mag-abroad. Kinabalaan ako, Papa J. Boy Nonoy, nga digid ingiana kadako ang sweldo dere sa Pilipinas sa mga nurses. Sa bagay, may punto po siya. Miskin anuhon ni mo kahambal, Brad, nga dapat mag-serve sa dere sa mga imong kababayan. Pero kung pamilya naman nimo ang nakataya sa imuhang pagtrabaho, say magkaunaw-una ka, Brad, nga signilan na ang ubang tao. Unahon lang sana ko na akong sarili kag ang akong pamilya. Mag-abroad. Kang sa pag-abroad ko, Papa J. Boy Nonoy, o sa pagsugod pa na, Papa J. Boy Nonoy, sa ako ang pagproseso sa mga papeles abroad. Grabe na, Papa J. Boy Nonoy. Ang pahambog sa ako mga ginikanan. Kalagang iyang anak, Papa J. Boy Nonoy, nakapasar sa eksaminasyon para sa maging nurse. Ay, abi ko, Papa J. Boy Nonoy, amo na ning sugod. Sama namin nga kondisyon sa mga pagpangabuhi. Pero Papa J. Boy Nonoy, amo galing niyang sugod. Sa dili maayo nga kondisyon o sitwasyon sa J. Boy Nonoy, amo ni ang mga natabo. Marisa! Tay. Kisa ba ito gisay binong tawag ni mo? Darling. Agatong Sa batong silingan nanawan. kay naghulamog plansa. Maya. Oo, naghulam siyag plansa nga diuling. Hindi naman si Bernard. Purgay na pa man to. Oo, Agad gati. naman na isa. O na naman. Panyabot na. O nagapadulong samtang bit-bit niya iyang smagol na gadalagan. Ay, Nagdagan ba ning bata? grabe mo nagbata. Pas kayo mo dalagan sa kahon, no?
Grabe bata. Isang nagkakwal. Grabe ng lutak siyang tail. Grabe dagan gihap. Grabe. Oh! Ay, Oy! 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 Namo mo ang imong bata! Adya, may. Ano dyan? Aling Hinay Beke. lang! Hinay lang! Masungi ka! Aling Beke. Ang anak mo nahulog sa kanal. Ano na siya? Nga daw kadasi. Nay. Oh! Pawala ka! Nagdadagon-dagon ka kadalagan! Pwede ka magkahinay siguro, ah? Nay. Oh! Anak, kalma. Ano ikaw? Inom sa tubig. Nasa ba? Inom. Kada. Ay, hindi na pagpaim na katubig kay lain ginahinom sina. Atong ko. O te ano? Nakapasar ko, Nay. Oh! Ah, Nagapasar ka sa ano? nakapasar ka sa unsana. Nay, nakapasar ko sa board exam, Nay. Nakapasar naman di ay. Oh! Nakapasa. Nagapasa ang atong bata! Ibig sabihin. Ay, ibig sabihin na ni mag-celebrate kita! Hugasin na kaya kung lugayon! Nakapasa ko sa board exam, Nay. Aba! Results ako, Nay. Abaw ba? Congratulations, anak! Congratulations, anak. Congratulations. Nagbunga na yun, nagbunga na. Nagbunga na! Nagbunga na. Nagbungang araw na! Nagbunga na yun ang atong pagpaningka mo. Ay, aba! Darling! Pagpaningtil. Pagpaningdila. Congratulations sa ato! Nay, salamat sa inyo suporta niyo. Abaw, anak! Salamat, Salamat. anak! Salamat man, anak! Kay tungod sa imo, anak, pao nakapasay ka. Salamat, anak. Kay gitupad din mo nga mong mga pangarap. Anak. Eh, Berto! Magbakal tagpansit. Oo! Bakal tagpansit. Bakal! Sige, mamaunto kong palingki. Imusa ng baka! Imusa ang baka! Wala man tay baka. Ay! Ang kanding di ay! Ang Wala man tay kanding! kanding. Wala tay kanding. Wala nung wala natay kanding! Yung kanding. Di ko gid ako makapati. Nga nakapasar ikaw Kung no. ikaw hindi ka pati, ako hindi ka tulog. Nay, Paano ako makatulog? Ani kay si tatay mo, dugay-dugay, sigig panguhit. sandi na lang. Unsa man Kay ka bao doon? naman yun. Tatlo na kaadlaw sa gunson. Maloy pod kaing taon. Sige lang. Basta importante. Bomba. Atong ganing bomba o gripo. Bas gani sa tion sang tingin. Kini pa nga imong sagonsonan. Imong sagonsonan. Aba. Loyon taon. Tagay kog tubig ibutang sa pitsil. Gihawang imong nanay. Ana. Sa may plano ni mo pagkatapos, kaya nagkapasar ka naman. Sa man ang electric pan nga nung ginapatuyok-tuyok ninyo na. Nipuko sa ako, larong mo hanginan. Pertingiga nga. Grabe gid. Pertingiga nga. Grabe gid. Darling, Ah. nga nung number 1 ra na. Number Itoon sa number 3 o itoon sa ako, bahala nagpanuhoton. Dili pwede kay open force. Sige lang, darling, kay mahapdos. Atong hingagawon ni darling para mamanghudan si Junjun.
Madamay. Sige. Sa time sa kay. Istorya na mo diha. Ikapoy ko. Maminaw ra ako. Anak, ang mga plano ni mo. Matupad mo na gyan ang mga plano ni mo. Lagi tay, matupad na ginako ako mga plano. Kag ang mga plano mo man tay. Pag maka-abroad ako tay, anong mga gusto ni mo tay? Ako, darling. Ako sanay. Sige na, ikaw na nay. Kani nga itong ako andere, kani nga itong balay. Gusto na ako, anak, kung magka-abroad ka, ay mo padakuon po ni. O para sinisa karon ventilador lang atong gamit. Siyempre, init kayo, ato ni ko na. Patukudan nato ni aircon, anak, ha? Wala problema na nay. Oo, katong dako, anak. Katong door type akong baklo nay. Yes, anak, Asa? katong split type. Split type oh. Oo. Tama nay. Tapos kini nga itong ventilador nga ni nga tag 150. Kung madayon ka sa abroad, anak, ilis din na ni og ilisi sa helicopter. Sige na, wala problema na nay. Tanan nga gusto ni mo nay. Pag maka-abroad ako nay. Oo. Sigurado na tanan gusto ni mo. Oo. Makuha ni mo na. Kung siyempre, anak, bago ka mo dayon sa imong paglakaw sa abroad, Oo nay. siyempre magpa-party kita. Tama. Oh. Mabakal kita, kuan, baka, manok, mamoy. Ato lang ibilin ka tong pulang manok sa imong amahan. Sige nay. Basta ang importante nay, tanan nga mga gusto nato. Nga wala na to, wala diri sa tong balay. Oo, anak. Baklo na to nanay. Oo, para ma-experience po na ko, anak, kung paano makatibawas po tayo Tama. taon. Ako anak, simple lang ang pangandoy sa imong tatay. Gusto na ako magbakal og multicab na. Para ka na Wow. pwede na itong pangnegosyohan. Pwede na itong gamiton adulog og mga isda. Ganong- Magumprag isda. Darling, anong multicab nga pwede magkakabakal ato katong SUV nga furniture. Sa furniture. Furniture atong SUV. Nay, di na furniture nay. Furniture to, anak. Di na furniture. Unsa di ay to? Fortuner. Ay, Fortuner di ay. Taon. Tanawa din na Sabi mo ko na ba? ibawa kung unsa ka na. Sabi ko ba, Masanak ang akong Fortuner. gusto. Magnegosyo kit. Aron makahawas ta sa ganing nga sitwasyon. Oo, O tanan anak. nga akong mga kumpare. Akong librehon og Yes. tagay. O, Akong kumpare. Painom mo na ko, sky is the limit. akong mga kumari, akong tawagon dire. Atong padakon, atong lamisa. Kay magmadyong me. Nunoy, kape ka ba? Kainin ka pa ba? Nay, damo man yung mga tao diri nay. Ay, anak, kabalo ka nga daan, anak. Siyempre, pasalamat po na mo ni tatay mo kay... Amo pala, simple pa lang ni nga selebrasyon, anak. Kabalo Ay, ka. Marie! Oy, Mo na rin Marie! mga anak kay nga nakapasar sa board. Oo. Hala ka, Oy, Marie. Kaon lang ka mo, Marie. Kaon lang mo, ha? Pasalamat kayo. Labi mo kayo ninyong pagkaon diri yun. Sa tuod lang, Marie, gamay pa, ina. Oo, sa kuno. Oo. Dapat pani. Oo. Kay kung madayon ni... Ibig sabihin. Yes, ana, Marie, kung madayon ni akong anak nga madayon ni sa abroad, siyempre, dolyares ang iyang sweldohon ani tito. Hala ka! Uy, ganahan lang tayo, Yes, Marie. Ana. Amo ni Marie, grabe po, pasalamat namon sa imong pare kay nakapasang imong ihado. Oo. Mau ba? Yes, Marie. Sige. Ang importante na Marie, makakaon mo din Yes, for Marie. maminti. Marie, dali lang, Marie. Karon, Ano sa Marie, Marie? kay manok pa lang ni gipakaon namon sa inyo, ha, Marie. Marie, in kaso nga madayon si John sa Canada o Amerika, Marie. Katong dinosaur sa among silingan amo tog paliton. Hala ka, grabe pag ito, Oo. ano, uy. Oo, Ano di mo mo